Cagayan de Oro National Highway. Di ata padulong ta sa Puerto sa kaning nga video. So nata dreo at bang sa Mandawi Foam. So guys, ubanin sa ninyo karon mag road trip ta from dere sa Cagayan National Highway. Diri ni sa Kuanday, Barangay Kugman. Padulong ta sa Barangay Puerto. Cagayan National Highway itong agian. Tara, let's go. Travel vlogs
para kay ninyo maklaro ang reflection diya sa video.